kabalo ko nga mubalik to sila. Ay dako ka sila pilde. Tama juga ba day? Kaya og sinungagay lang, daog ta perme. Unang ninatangay mahadlok. Kay kung mubalik to sila, pilde gyud to sila. Sigurado ba day? Taldo. Wadi ko pa sa mitrada ba day? Uy, murag na sila. Kumpas din mo ron. Sukagin mo turon. Istingin niya mong import. Mag-set din mo. Atay ba di murag delikado? Boxing man yung isa. Oy boss! Basketball ni ha? Dili boxing! Hapit pa ka magsubagay gapon. Sumagayo na lang nato ni. Ah, suga sa mo import oy! Di nga natin ka nga pagumangko ng pakyaw. Nya, unsa man pud palisiyan ha? Ang mupaol. Sungkot. Ayaw di ma. Pero tayo kasugod, gibigyan na ka. Ay, sorry. O ba na ito? Ayaw na may mukul oy! Ikasan makay ka! Warm up pa to dong. Sige, sample. Warm up gihapon! Sakit man gani kayo! Badi, sukli na. Kikahip ito ta. Manimalos ko ninyo ron! Ahamang ka. Ayaw di ma. Itsa pa! Sige, itsa. Makit ko ni mo. Ayaw di ma. Tira! Ayaw di ma. Daw ko, mga butalo kayo mo.